Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Gisu si pag-usab sa Independent Commission for Infrastructure ang mga affidavit ni kanhing Public Works Undersecretary Roberto Bernardo nga adunay kalambigitan sa flood control scandal. Nagpabilin nga walay komento ang komisyon sa giingong pagkalambigit nila President Bongbong Marcos o kanhing House Speaker o later Representative Martin Romualdez sa issue sa korupsyon. Posibleng magdugay og hangtod na pulo ka adlaw ang pagpagawas sa rekomendasyon sa ICI batok sa laing tulo ka senador nga giingong naapil sa flood control anomalies. Sumala ni ICI Chair Attorney Andres Reyes Jr. kinahanglan nilang balikan og i-reassess ang mga gipadayag ni Bernardo. Sinungdan nga posibleng madelay ang ilang rekomendasyon. Sa laing bahin, nagpasalamat si Reyes sa Office of the Ombudsman tungod sa paspas nga aksyon ni ini sa pagpasaka og kaso sa Sandigan Bayan batok sa pipila ka individual nga giingong nalambigit sa flood control scandal. Apil sa gikasuhan si former Congressman Zaldi Co, pipila ka opisyal sa DPWH Mimaropa o mga opisyal sa SunWest Corporation. Ipasiguro usab ni Reyes nga daghan pa sila gipagawas nga mga ngalan nga posibleng nalambigit usab sa korupsyon samtang nagpadayon ang ilang investigasyon. Nangutana usab ang media kang Reyes kabahin sa mga gipagawas nga pahayag ni Zaldico nga nalambigit kanila President Marcos ug Romualdez sa korupsyon apan sa pagkakaron mitaho ang ICI nga wala pa kini komentaryo bahin ni ini. Kini sila mga tong update nagpadayon na sa pagbantay sa social media pages News 5 para sa mga balita ug update. Amping tangtanan.